Hinanay binangga! Halo mga bata! Kumusta? Kamunta na? Hindi alisan kita sumpay sa kung aso ninyo ning si Manaw na nga naguluhan. Si Albert o ang kinasun atong salamatan ng tanang mga tao nga atong gipang drama diya labi na gyud sa ilang Mayor MMAY. Thank you kay nimo diya Mayor MMAY o sa atuan si Ma'am Lia Sabak o ingon man si Board Member Julio Sabak. Thank you kayo. Salamat kayo tanan diha. Ma'am Lee, sa inyo ang mga tao diha, sa tanan na mga konsihal, sa itong Vice Mayor diha sa La Libertad. Salamat kayong tanan. O, atangin namin ninyo din ha. Mubalik min, ingutos Mayor, apan sa mga barangay na diha. O sa tanan po na itong mga kaigsunan nga na sa kabukiran nga tinuod nga laban sa demokrasya. Kumusta mong tanan? Diha sa Ligros. Kay salamat kayo og ani kita sumpay sa akong aso ninyo mga bata mga kasama nga naguluhan si Albert og ang kinasun. Dong Albert, ani ana. Daghan na kay ko nakuhang kinasun. Yakto na ni oy. Pero time para good, nagkabantay ko nimo ganina, murag may gikasulti ka. Kinsa imong gikasulti? Siya ma, ang prinsesa sa mga punawang kinason. Si Prinsesa Puni. Ha? Ingna ma. Ingna nga, ay Prinsesa Puni. Albert? Ingna dayon ma. Gwapa ra pa ng ako amiga nga prinsesa. Pero wa man ko nakita dong Albert. Ha? Wa kay nakita? Pasensya na, Albert, ha? Dili siya makakita na ako. Ikaw ra may makakita na ako. Oh, mao ba? Uy, Ginoo ko. mao ba di? Mao di. Saan makani akong anak? Sige siya ni tanaw na ako. Dong, kini dong. Sa atong pagbiya ganiha ba? Nikaon ka ba sa pagkaon nga akong gihatag nimo? Oh, nikaon man ma. Ano di ay? Ay, oo, wa. O sige na, dali na. Mamaya na ta dinhi. Kay maglipod para pati ni atong mga kuhang kinason. Sige. Sparkitek. Okay ko ba? Okay ko nang imong plan A pa. Okay ko na. Yun na, Bragod. Taon-taon na kong naniid. Og giplanuhan. Taon na kong naniid og may giplanuhan. Karon nakasabot na ko pa. Kano sa mga adlaw pa buloy? Kano sa? Minaw, ha? Oh. Basta mugo signal ko nimo, kay giton naman ako ng daan. Marunong man ko. Inig ka human, human sa plan A, isunod dayon na to ang plan B. Okay ba, Baldo? Sparkitek. Ka na. Okay, Mapsi. Basta ang damang imong kagulingon, ha? Og inabdik. Ha? Labaw sa tanan, gamita ang utok. Agbay na nilang gamit akong utok. Kana. Agbay na, Papsi, oy. Dugay ra kong nangandoy madato. Ug kinahanglan nga mulihok ta. Aron maabot na to ang atong mga pangandoy. Okay ba, Baldo? Okay, Papsi. Apir! Apir! Puno na gid kaayo ang akong duha ka dagkong alkansiya nga kawayan. Giswerte gid mirong panahona sa akong anak. Kay halos kada adlaw sa among pagpanginhas, daghan may makuhang kinhason og nagkalain-lain pang mga kinhason. Og dali ra na akong napuno ang among duha ka alkansiya ni Dong Albert. Husto ugma. Ideposito ko ni sa bangko. May didto na ako ibutang sa bangko aron ma safety. Kay dili na gyud ko mo bugat ra ba ni akong gidahang kwartada. May nalangganig ako ni gibutang sa bag nga may ligid-ligid. Kay kanang maguroy ra nako ang bag. Kasagad mga sincere mga tao ning mga natigom na mundong Albert. Kanang tao na asa ko ako. Si magtanaw na ko. Big bangers mo kayo buhok.
taas ug bungkag kayong buka. Itapon na ba siya na? Makakita pa ba ka na siya ana nga? Mutabo naman siya mga mata ang iyang buhok. Napa iyang mask, hapit na malukop ug tabon siyang naong. Saan naman siya sa pagkatapon? Ay, nga naman eh. Nihunaw mang chip. Ano man na huno man na Jeep? Ano na? Mantay ni para wa sa manaog. Uy, Nga ka, naman wala siya eh. manaog. Andam man lang ha? Andam! Eh, ready na ang kolektor. Usay kolektor. Good boy ka, driver. Good boy. Sprikitik ang dako. Salamat sa paghubuno ha. Pagpahulong ni mo imong sakyanan ba? Dinhigid sa mingaw nga dapit. Very good kay ka. Very good. Oh, hoy! Kamu! Kita mo ining akong gigunitan? Kita ba mo? Granada ni! Wa, yoy, manaog sa jeep, ha? Likay gyud. Kay, na, ha? Bisag usalay manaog nyo. Bungkag sa tanan din ni jeep. Tulis ni! Tulis niya eh! Tulis ni, di ni tuli. Tulis gyud kayo ni. Usaban mo, oy, wasaboy kaluoy, oy. Kapag dagko din tan yung mga lawas. Yung manulis man mos mga pobre, oy. Ay, magreklamo. Aron di ta mabungkag. Ha? Di ni sasakinan. Tingalig buhian ko ng Granada ron. Ha? Unong yun ang tanan. Hala! Ihatag ang inyong gidang bag sa kolektor nga nagdag pusil. Dali! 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 Ayaw ko yung palaguta kay bungkag na ron. Paspas! Paspas! Ha? Masama din ninyo ihatag? Gapay ko ng Granada diya sa inyong tungod yun. Usaman! Niya! Sa dili ba ko mapadayon? May dumdum sa ko ha? Kung karoon na riyan, sumpay mga bata, mga kasama! Darang ako bago siya, Briar. Itunol na lang nang ayaw gilak-hilak niya nang spikitik biya ni mo. Kaba na lain yung mga tulisana mo. Kwarta. Kwartang sinsiyo og mga papel. Yan niya dagang mga linibo. Daganay ni. Kaya yung sa kabag, gamaligid. Ang akong nalisdan og da kay bugat kayo. Mao. Mga sinsiyo man yung kasagarang sud ini. Hot ka ng sinsiyo eh. Pero kwarta! Kwarta! Oo. Ay, balo. Papsi, Balo. why? Ngayon? Bakit? Spikitik. Limpyo ba ang pagkahimo sa atong plan A? Oh, Papsi, limpyo kayo. Mm. Ang motor din ako gibilin ang atong gisakyan sa pag-ikyas. Dool nagyod sa imong gipahunungan sa jeep sa driver, ha? Unya, antoy plate number. Oh. Unya, saan? Sugdan na nato bahay ng kwarta, Papsi? Ha? Hindi apay daghang mga cellphone ay. Oh, cellphone. Sige. Dato ko doon ang Sige. cellphone, ha? Magbahi. O, may iPhone, no? Uto na! Gigi. Magbahay na ta. Pero, hoy. 35% rin mo, ha? 35 mo. Anong 35% na may ako nga? Kita mang duha ang nagtrabaho ni. Kita yung may trabaho, di ba? Timan, ako'y utok. Ikaw ugat naman ka. Utok ko, utor. Utok? Oh. Utor? Ako may mastermind. Mga dako kog bahin, Baldo. Kasabot ka. Mastermind ka? Oh. Mastermind. Mastermind. 551. Mastermind. Oh, okay na, muna. Sige. 551. Pero, hey, di patik ka amahan ay. Sige lang. Balag lagot. Ayaw lagot-lagot ni Hado. May gani kay gipakuyog tikas operation. Sa? Operation Toli. Pagkahanggaw ning bata.
Ayay! Sprikitik! Ay, ginabtika mo naman akong dunggan. Sige na. Magbahin na ta. Pero, ako'y ihap sa kwarta. Palayo ka, distansya gamay. Kay lamisa mi din eh. Ah. Distansya ka gamay. Isan siya ka gamay, wawam ko kumpiyansa do. Nagka-update ni Raban ng kamot ni mo. O niya, sa mali akong buhaton na ni. Imong buhaton mo, tig laga, tig. Tig tanaw. Tig. Tig tanaw. Tanaw. 441. Basta tigtanaw. Tig tanaw. Sige, sigahan na imong mga mata, ha? Sigaha. Ayaw pamilok. Aron dili ka makaingon nga gitika, santika. Mauna na hitabo dong Albert. Gisakyan ang tulisan ng among gisakyan jeep o gitulis in taon mi. Katuin taong kwarta nga nakuha sa tulisan. Ato tong duha, ato tong tinigom. Halin to sa mga gitinda na tong kinason matagadlaw. Kadit ma, ha? Nakoy kuhaon. Asa man ka? Kita ka ini, ma. Mao ni ang gamayng kinason. Kinason nga punaw. Nagyatag ni Prinsesa Puni. Ugumon ko ni, ha? Ug muwis ko. Uy, tatis, matuna ni mo ha? Dong, Ayaw sa pagsulti, ma. Kay mag-concentrate ko. Karon, mag-wish na ko. Akong i-wish, higalang kinason. Nga mabalik ang gitulis nga kwarta ni Mama Trinidad. Ug ang ubang kwarta ug mga butang sa mga tao nga natulisan kaganina kauban ni Mama Trinidad. Mabalik nila karon dayon. Awa, Natinood! Natinood ang imong giwis dong Albert! Ang ato ka na kwarta nga nasa sud sa bag. Gitulis sa mga tulisan ka ganina. Uy, nituon ako ni mo dong Albert. Nituon ako sa imong giingon bay sa amiga ni mong prinsesa kinason. Ay, salamat Diyos ko! Salamat gyud! Uy! Unsa man eh? Uy, mga batong gagmay. Ug mga dahon sa tuba-tuba nga naas na may isang nga gibutangan sa kwarta. Nga atong tinulis. Ay, mato. Ay, ito. Ay, naman itong kwarta, Baldo. Ha? Sprikitik! Kalit man lang nga nawa, Popsi. Dili. Gibinawangan kitang diliingon na to. Gilamat ata. Bebe, bigyan ni. Hakpong tani nagpakabato og dahon. Bebe, hakpong tani. Hakpong tani. Aron dili ni mawa. Kwarta magyapon ni. Kwarta man ni. Gilamat raman ta. Hakop, Baldo, hakop. Ala. Uy, Nanglupad ang mga dahon gagmay. Mga bato. Hala, naglinya pa sila. Murag, Sprikitik! murag may mga kabuot ang bato og dahon. Ay, gibato ta. Bagay. Pamalay! Agay na igokos bato. Ang butan nga bata, malipay nagdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Matang inyo sumpay sa kung asoy ninyo ugmaning si Manahuna nga naguluhan si Alberto ang kinaton. Dili lang sa mga asoy ni Kuya Gulyat. Kita ng dalit ka na to sa RMN Drama. Uman, ang
butang nga bata, nilulungan